Martes na ang deadline sa registration sa mga botante, maong nanawagan ang COMELEC sa mga buot pang muapa sa pagparehistro. Ano ang report ni Nico Sereno? Sa mall sa Mandaue City, gihimo ang voter registration sa Dakbayan. Hangtod kaganihang uto, mga usa ka gatos ka mga registrants pa ang ilang naakomodar ug naserbisyuhan. Gihimo ang off-site registration aron mapaduol sa mga tao ug madani katong buot mo avail sa serbisyo, labi na nga talitapos na ang schedule niini. Tulo ka adlaw na lang ang nahabilin sa dili pa ang deadline karong Martes. Dili gyud ingon daghan pa kaayo ang nagparehistro, no? Kay usually gyud kung padung na deadline, daghan na magdasok. Dere so far ang average nato mga 150 ang adlaw. Sukad ni balik ang voter registration ni atong Disyembre 12, kapin 5,200 ka mga botante ang naakomodar sa Mandaue City. Ang pagpangrehistro kabahin sa pagpangandam sa umaabot nga barangay ug SK elections karong buwan sa Oktubre. So I hope nga dili lang gyud ta sila magdasok sa pinaka last nga adlaw, no? Uban ni Rod Prado, Nico Sereno. Balitang Bisdak.